Duha ka managlayang pagpamusilang nahitabo sa General Santos City. So sa ka-insidente o sa kalalaki nga gikan lang mi-attend og hearing sa korte gipusil patay. Ani ang report ni Argil Relator. Dead on the spot kining biktima nga nailang si Nino Abalos human gipusil sa riding in tandem suspects sa Purok Sugod Lot 1, Barangay Apupong sa General Santos City. Gikan sa Hall of Justice sa Lagaw ang biktima nga mi-attend sa hearing sa iyang kasong may kalabutan sa illegal nga droga diyang pagnaog niini sa iyang sakyanan. Kalit kining gipusil sa suspect punting sa ulo gamit ang kalibre 45 baril. Dugay na kunong wala gaulian sa Jansan ang biktima kay mibalhin sa Sultan Kudarat human malambigit sa illegal nga droga. Wala na mihatag og pahayag ang kabanay sa biktima. Parayon pa nagaimbestiga ang kapulisan labot sa maong insidente. Tagnaog mo to, buto lang mo na dunggan. Wala to. So wala yung nakita, nagtira. Kay naka-helmet man, nakakuan. Usang sakay na motor. XRM. Butang jud na siya. Ingon nga bisyo, wala na siya bisyo. Tingala gani ko nga nagipusil na. Nagkaroon ito ng criminal case, drug related case. Doon na ito lumipat sa Takrong. Ngayon, sa araw na ito, mayroon pala siyang hearing. Samtang patay sa pagpamusil sa iyang panimalay, ang 35 anyos kasi Joven Ochanda nga taga Barangay Kalumpang, Martes sa buntag. Gilayong misakay sa motorsiklo ang mga suspect dayon sibat. Sumala sa misi sa biktima, gihagad sa ilang silingan ang iyang mister aron tan-awon ang manok nga panabong. Nakaangkon og samad pinusila sa ulo ug lawas ang biktima. Matud sa Purok chairman sa lugar, dili kuno nila kaila ang biktima. Nagpadayon ng investigasyon sa maong insidente. Kinina ang ikalimang shooting incident nga nahitabo sa Police Station 5 sa Jansan. Nagsampok man daw sila sa manok daw. Yan, gihagad lagi sa mga kabul, may kasta karon ang mga kabul. Wala man ang pakita mo. Pinapakilos natin ating mga intelligence, no, para i-background check itong victim. So tingnan natin kung ano yung mga possibility, ano yung motive. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.